Biyag ti tao. Hello, auntie. Agmano Laimbag tadda kayon. Ay na talaga abalasang yuntoy ka anak. Malaala, sumrak kayon manang Ella. Ay na, makabanog matag biyahe. Ala, aginan na kayo pa'y laeng. Taamok amabisin kayon. Mangisaganak iti taraon. Sigurado, saan kayo pa'y anangal daw? Huwag nga rood. Niinsan ko akay ngay, auntie. Ayan na ka di. Ay na, rimuar. Diyak ambuno na ka na naman. Kasjay na nga mingkat. Manipod na graduar. Kanayo nun, irurwar na. Kadwa na dagiti barkada na. Kaya't ko makita ni insan ko, auntie. Nabayagan tinaudi apa nagkita mi. Iti lang amin Facebook, ipakakit kita aken ko na. Barumat siguro ni Kailan niya, Wilma. Nagtayag alalaki. Ngamay na. Kasla inuubing pa'y nati panunod na nudanto. Gagangay na at agmay may sakit nga rod nga anak. Kaslamat to'y ka anak balasangan nga may na. Mamat. Mala. Huston manang. Di mon ituloy ti kayat mo nga ibaga. Tani, nagtatiw mon ti kusilap ni Jennifer. Pasensya ka ni Wilma. Si kamot lang amin ti mabalin mi nga sitgan dito'y syudad apakipag naidan ti anak ko. Bayat ti pa nag-review na para iti board exam na. Saan nga minakayat ti asawa kapag abangan? Tamumatan, babae ti kaanakam. Ay niya kalakit din ayamanang. Dudu at ang agkapsat. Asino pa'y kumatiag sinakit no saan adat. Ay, kan pakipampantay mo matan dyan kaanakam. Nang runakit adan nobyo na. Kat kalugaran nyo pa eh. Ay na, gagangay na Kabalasang kat nga rod ni Jennifer. Amumatan dagiti agtutubo ita. Nagsapada amaadaan iti nobyo kan nobya. Ay, hindi kahil nga eh. At nakadimot ng nobya na. Ay na, adun ati nagbalin ang nobya na. Isu nga rod ti pakaungungtan na kanyak manang. Taagsusukat dagiti nobya na. Anya? Ay, naimbagkan ka talalaki dyan anak mo. Da kami nga eh. Babae ni Jennifer nga anak mi. Ay na, babae man wano lalaki. Parehas na mutlaang manang. Ay, sa bagay matkiti Nala, si kangarudan ti pangital ka kiti anak ko. Sana bali, napaman amalpas ti panagrepaso na. Agawid ton iji balay. Wen, di kagdanag manang. Bantayak ti kaanak. Ni Jiro. Hello, Jiro love. Hello, Jennifer, my love. I miss you. I miss you too, my love. Nagkita tayo itong bigat, ha? Kailiw ka na makita. Ha? Kwa? Uno, siyak lang ti umadita balay na anting. Ibagan mo niya tinomero ti balay ta, tas siyak ti umadita. Kwa? Saan? Ang mga no agungot ni auntie. Binilin ngamin ni mama amang bantay kanya. Amumutan da papakan mamam ti relasyon ta. Saan ka din? Uy, nung amumat ano mabalin, di dapay kayat amaki asawa Taubi nga kanupay. Saan ka tagaputag kuyo, guno update ta. Kita kasautan, saan ka di? Kaya't ka lang kami na makita. O sige, ijay tunwar ti pagkitaan ta. Tadyak kayat amakita na kani auntie. Okay nga Rod, love. Good night. I love you. Bye. I love you too, love. Bye. Ay, talaga ang nakadungdong mo, tinobyo. Awanan tinakunapay kan ko na. Nakadungdong mo. Nakasingsingpat. Kan amok asyaklaan tipatpat gana. Kan siyempre, nataar ni Jiro. Maturog kalatan, iha. Taurayag pa'y asumangpet, ya kasinsin.
Kanayon ka di amarabyan nga agawid ni Kyle, auntie. Wan nga rod. Ay, jakman amo iti dayjay akasinsin mo. Naibarkada nga minan. Ala, ang mga numasurwan nga agbisyo di kasinsin ko, auntie. Ay na, sapay kumaata saan kaanakan. Sa bagay, kadagito'y lakas jay. Taidi agad adal pa'y laang. Eskwelaan kan balay laang ti ayan na. Ang mga no ipapapas na ti agrelax, auntie. Sapay kumaata kas talaang Jennifer. Tidakas, no naibarkada lang arudan, nasursuro na pa yan ti agbisyo. Dayta ti pagdanag kaanakan. Ay na, ligat mo na. Asino pinakatulog iti sofa ti Salas? Ha? Insan Kyle daytoy. Anyan tilangana nakaidda dito sofa. Nakangata ti may sasakan. Sa tumasa ngayon, nakadiso iti data. Santo nakanganga. Yung, in fairness, nataerla ti kasinsin ko nga uray kastoy tilangana nakatulong. Ang mukon. Alaak itiladawan. Kaya ipakitak to hapaman ang makaliing. Ay, ginayan na. Alaak ti cellphone ko, itisilad ko. Mami! Mami! Ayan mo! Aday di ba nyo ni Auntie Kyle? Agdidigos. Ha? Oh, unay daytan na pa nang kitam kanyak, insan. Siyak daytoy. Di na kun mabigbig. Ako. Sorry. Di ka mailasin na dagos, insan. Si kamat gayan dita. Katuan. Ala. Mabit lang ha. Agdiram usap bit. Sa tay tuloy tagsarita no madamdama. Unay daytan, insan. Maalam pa'y latyagbain kanyak, mat. Siyempre mat insan. Ita lang at kita tamanan. Kababain mat insan. Nalpasa kon. Pauli kayo ta sumrekang pa iti opisina. Ang mga numaladawag. Wen mami. Da kami tundagin now. Wan, Auntie. Maginiliw kayo anaimbag. Ta italamanan ang nagkita kayo iti personal. May sa dekada adi kay nagkit-kita. Saan ka di? Wan nga rin, Auntie. 11 ti taon mi, ibinaudi apa nagkita mi. O akasum day tangay. O sige, panawan kayo dito'y. Kainak matagrubatan. Insan. Balasan ka na talaga. Uray mat si ka, insan Kyle. Naan-anay kan abaro. Kasla ka ano na edi ubing ta niya. Mangit ka nga minidikait. Una, tasutil ka mat idi. Kanayon nakasurduan. Talaga gid niya mangit ka insan. Uno, aging ga itakat mangit ka ta. Ay na, agtal na ka, Kyle. Si kagayam ti saan ang nagbaliw. Nasutil ka latta. Ha? Ay, awan gayam ti nagbaliwam. Uy, saan mo ta? Si kakit di mit. Lambing ko la day dyan insan. Di ka lang maangawan. Kumusta ka nun dyan nakta dyan lugar na kabagis mo? Ela? Mayagmat, Lauro. Inawaga kita'y laan. Binilin mo ko mamana na? Wen, tunggalag sarita kami dyan nakta. Kanayon ko nga ibalut ti pamagbagak kan kuana. Kasta tirumbang bakit? Tapno saan na makalipa? Ay, awan nga rod. No mo nakit taga ijay tinobyo na nga inyam amuna kadata. Wala ron. Nasasaya at kumamit laeng na makapagtrabaho pa nga umuna. Sakbay ang makiasawa. Tapno maipakat na tinadal na. Sana ya? Katuan mat. Uray siyak. Kasta kumamot ti kayat ko mapasamak. Iso apatin ni kabagis ko awil ma.
Binilin ko abantayan na di ka anakan na. Masayat nga rod mo kasta. Ubing pa dyan naktat at no makiasawa. Makauray dahil ta asawa. Apaman na malpas ti board exam na. Pagawin din tan dito'y balay. Ta dito'y lugar tayo, ti pagtrabahuan na. Ta ano ti mabalin na pagtrabahuan dito'y. Wen, kasta ti imbagakkan ko na lakay. Doa pa'y ngamin nga jay payla tinapili na pagripaswan. Kahit mabalin mo't nga gripaso dito'y lugar tayo para iti board exam na. Napilit mo't nga rod. Amo mo na, may sa sigurong tinobyo na amakagapo. Tapno, agkit kita na ka na yun. Kasta ka day. Wen siguro Amom, nakaragragsakat na. Ngamin, santan nga gin na dayo. Mabalintan ti agkita anytime. Wen nga ron. Oray siya. Jak mailadawan ti kinaragsak ko, Jiro. Lalayangan ti exam na. Kung makapasa ka lang. Kan, tapno saan ta kapabasulan da mamakin patam. No bilang saan ka makapasa. Amom maten. Amangan kit din ko na enda ana disturbo ti konsentrasyon mo. Gapo kanya. Dinto mapasamak dagta, Jiro. Gaputa sika ti inspirasyon ko. Lang. Oras sika. Sika mo ti inspirasyon ko ang trabaho. Kaya't kung isa ka na tinapinta sa masampayan, tibuklan ta pamilya. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka, Mat, Jiro. Ne, adawag mo. Teka, sinsin ko. Hello, Insan! Insan! Pagpadamag ni Mami no ayan mo. Rodin! Agawit ka ka nun. Wan! Umaya kon! Paawid akon, Insan. Ay, sige Rod. Ibagat ni Mami. Sige, ganat ka. Bye! Bye, Insan! Jiro, agawit kan. Kasapsapulan na kunti ikit ko. Sige, itulog kan. Love. Inton maminsan, di kan agawid iti kastoy nga oras, Jennifer, ha? Wananti, sorry. Saan ka nga ingingatan ka anakan? Nung delikadon iti kastoy nga oras dito'y lugar mi. Nang runakan ka, tabalasan ka. Amangan no makasalaw ka iti baribar ti panagpampanunot na. Katanya pa iti maaramid na kan ka. Wananti, sorry. Saanan ang maulit? Nag-date ka siguro itinubya na, Mami. Ha? Pudno aya, nagkuyog kayo iti nobyong, Jennifer. Wananti. Napan kami lanangan iti restaurant. May sapay dayta. Ubing kapay iti taon mo at 21. At upay ti mapasamak iti biyag mo. Di ka kumaagapura makiasawa ka anakan. Awan pa iti panunot ko ti makiasawa, anti. Nukas ta nga rod, liklikam ti kanayon ang makikuyog ijay. Pasensya kan, no siyak ti mangibagbaga iti kakastoy kan ka iya. Adda ka iti puder ko ka anakan. Siyak ti akin kargo kan ka. Iso akar bengak nga rod ti mangbagbaga. Wano mang banlaag kan ka, Jennifer. Sapay ko mata maawatan lang. Sika talaga. Sutil ka, Insan, kay. Ni, apay man insan. Anya man ang tibasol ko. Tila ibagbagam nga min kini, anti. Anya ngay, sinirmunan naklaki nga rod. Ay na insan, saan ka pa'y lasim mangpet? Agser-ser muna na ni Mami. Ha? Ay, saan ka dakamat na tinubyo? Iso tinakamwak, nga at dagaya mong nubyo insan. Anya? Iso at dinakpabasulan, okay? Kaya gusto mo tigunan ni Mami insan. Idyam pala ti makinubyo. Makauray dahi ta. Ubing ka pa iti tawan mo, 21. Amo mat gayam nga ibagati kasta. Ngam apay ngay adi mo mabagbagaan tabagin, Insan. Ha? Sikamot. Awan problema iti dahi ta insan. Naimbag kanyak ta lalaki Sikat ti ag-agir mi, ta babae ka insan. Iswan, di mo tagidaksen, dagiti pa magbagakan ka. Wen? Naimbag nga oras yun, Ana. Siyak ni Jiro.
tinobyo ni Juniper. Ha? Mabalin ka dia sa rungkarak, nana. Importante ti ibagak. Ha? Mabalin ka din, nana. Sige. Nga mabiit ka kumalang baruan. Tadapay nga minsan nga ilig lumadamdaman. Sige, nana. Mabiit lang ti panagsarita mi ka ni Juniper. Di ko chima tinobyo ti kasinsin ko, mami. Kanataer ko na, Kyle. Panag ko na numabaybay di kasinsin mo. Asawa at agos ti kinagna. Ha? Nang runa no kanayon ti panagkuyog da. Amangan numakalipat na kat mailawan da. Ha? Numabalin saan pa'y akayat ti kabsat ko ang makiasawa ti kasinsin mo. Iso abinilin na ka na imbag abantayak kano ni Juniper. Ngam kasano ang mabantayak ngay anaimbag kat adda mo trabaho. Iso at tulungan nak amang bantay kan mang bagbagay ti kasinsin mo, Kyle. Sige, mami. Dahil talaga yan. Awan problema. Mangup-opisina kayo. Saan nyo ang mabantayan amin apapapanan kan aramidin ti kasinsin ko? Isa sige. Bayan nyo. Tasyak ti makamoy ti kasinsin ko, mami. Ha? Baruan mo mero da ito ya. Hello? Hello, Kyle. Uncle, wala ro dito eh. Inalaki natin nga ilati numero ti cellphone mo. Ay, uncle! Da kayo matgayam. Kumusta? Kastoy, Kyle. Kanayo na makumikom. At pada kami makumikom kanyante miti pagadala na pagisursurwan me. Talaga nga ibakbakit kanilakla kayon ti panangisuro yo uncle. Anya nga ron, kahit isunod ti profesyon me, kanakan. Oh, kumusta? Di kasinsin mo ngay. Kumusta magtandit ah? Okay mat uncle. Kyle, pakibantay mo ti kasinsin mo ah? Nadasa na nasayat nga aramidin na dita. Anawan, sikan ti bilinek, ta lalaki ka, kanakan. Wan uncle. Di kay madanagan. Tasyak ti makamoy ti kasinsin ko. Magyaman na kanakan. Ang talaga kan ka. Bibigat na utang ko na yung maganakan kan ka, di pa nagsalwan mo, iti insan mo. Ala ni uncle. Di ko man panunutan day ta. Agpada kami agmay-may sa nga anak. Isungawan ti sa baling agsinakit. No sana da kami adwa uncle. Okay nga ron. Agyaman anak. Sige, bye! Bye uncle. Ay, talaga na patig minsan Juniper kada uncle kanante. Kasta ulo ti panangyali ka kadakan ko na. Manipo dita. Siya kung tagbalin a bodyguard mo insan. Ha? Anya kaya't mo asawan, Kyle? Amin na pa na. Masapol ka doon na. Anya? Iti anyaga po. Tapno mabantayan ka ha. Tabi nilinak ni Papa amang bantay kan ka. Anya? Ha? Anyan da mamakan pa ba? Nalabas mo't ti kinaingat da kanya. Kas laawan ti panagtalog da kanya. Kini kas ingar alamidan da. Timon guranda anti ka uncle. Kas jay ti kinapatag mo kadukwada insan. Kaya't da kaayali ka ka. Manipod ubingak akas jayda. Ha? Aging ga kadi ita abalasa nga kon. Adan nakam ko. Ngam kas la ubing lata abas si titrato da kanya. Ulitag insan ha. Di mo tagidak center aramidan da. Napala ti pagsayatan ti pampanunutin da. Kyle. Gagana ti may sa babae ha. Kan agmamay sa nga anak. Talaga ti pagsayaatan ti pampanunutan da kiti dadakkel mo. Iso di mo gurgurahan ida insan. Wen? Sika nga ay, Kyle. Kano ti panag-review? Awan ka di pa'y planong nga ag-take iti board exam. Kwa mami. Next year to. Ijambatan ti kanayon nga iruruar mo, iho. Ag-exam ka batan, tapno makatrabaho kan. Di mo sayangan kitawan. Amangan no makalipat ka, kat di mo mapupuutan. Lumakay kagayaman. Amangan no marigatan kanton asumrak iti trabaho. No addan edad mo, Kyle. Bayan nyo mami.
Masikaso ti pa ng date ti boarding sa. Ijampay la day ta girlfriend dita. Ha? Ubing kapay, baka uray dagita abambanag. Huwin ka di. Awanan dagi jay. Break kami ni tinobyak. Nasaysaya at nukasta. Napimpintas matlaang no agpapas kapay nga agbaro sa kanto mga asawa. Tapno ma-enjoy mo ti kinasingle mo. Huwin mami. Sana ba? Adan pagbisbisiyak ita. Iso ti panang bantay ko iti kasinsin ko. I miss you, love. I miss you too, love. Undayam. Kadwak ti kasinsin ko, Jiro. Likay. Nasayat mo ta si Murot kan kalam. Sige, order tayo, niti ka tayo.Ag-order ito, wait. Ito lang isa tayo. Oh,ag-order ka na. Oo, insan. Kyle, bayaw. Bayaw tubi, kunak ko ma. Shakti taya. Ha? Oo, insan. Agorder kan iti kayat mo akanan. Sigurado ka, bro? Sikat agbayad iti kanan tayo? Uwan, bro. Okay nga ron, ha? Waiter, dito ka niya, ha? May isang order dito, kan... dito, may isang order. Kan dito, pa, ikanak mo iti may isang order. Kan... dito, kan dito ka ngayon na drinks, ha? Iso tinaimas kahit. Uy, insan. Di mo unay, Kan dito pa gayam, ha? Duang order, wan? Insan. Di ka di madanagan. Saan mat ada tati agbayad? Iso nga ayos lang, insan. Kasusweldo namin. Iso kayat ka nga isyarningan. Nakababainan ken ka, love. Saanin ang masapol? Please, di ka nagkagkag. Pakaragsakak ti mang sagot kan ka. Katay kayat ko. Si kaamis mo ti agpili iti arwatan na gatangan. Si ka talaga. Saan tayo pati pa nga gawin, insan? Madamdama pa'y insan. Ngam si ka no kayat mo ti agawid. Ure umunakan. Anya? Ay, insan, ha? Orayan ka. Agatang tayo pa'y bihit, bro. Igatang ni Johnny for iti kawas na. Ha? Agpili ka mat, no adda kayat mo agatangan, bro. Tsak ti agbayad. Ala, saanan, love. Mapasubo ka niya gastos. Sigurado ka, bro? Uray siya kat isapingan? Wen, iso magpili ka iti kayat magatangan. Bayada, bro. Okay, sigurado ka, ha? Awan bin na baw yan, bro. Talagang anta kayat ko agatangan dito'y mall. Papayakas ta tilangan minsan. Nakamisuot ka. Kas ano? Naibusan iti kwarta ginobyo, gapukan ka insan. Ha? Siyak ti mababain kan kwa na. Inyo for na nga rod. Jacket awatanan. Wan ka mat-awan. Di mo pa'y amo ti agsaan. Pasig awan ti sumbat mo kan kwa na. Insan, narigat ti mang paay iti grasya. Anya ka di? Pamagusto lang tinaramid ko. Sapay ko nakamini na sapatos tinapilim insan. Balor mat ti 5,000 ti sapatos mon. Doon na sakit tinaka mo iti naramid ko. Atoy, alaan mo ti sapatos ta isublimin dyan nubyang. Ha? Sige ingka isubli. Tsak pagtatak ko nanday ta. Uy, insan! Mabit lang! Ano na? Napagurak samot kan ti kasinsin ko. Insan, kasarita na kumamatan di nakpay talyawanan. Hoy, insan! Kitaan nakman Ingka maturugan. Rabiin. Ada pa ripasom na bigat. Kagura nakadipay lang. Ingka maturugan. Kahit pitag may maysa, tada pang panunutay. Manjak. Ang pista pay Jak matla makaturog, aging gaadi ka agisem. Umisem ka pay Uy, agtal na ka man. Rugyan manon. Uy, agtal na ka. Uy, agtal na ka. Kasta, umisem ka. Natatar ka matlaan no nakaisem ka kanayon. Ha? Uy, pasablugan nakmanin. Agtal na ka man. Ingagad maturugan. Madamdama. Agsarsarita tapay insan. Kyle? Anya pa nagkunam ka ni Jiro? Magustom ka di matla para kanya? Ang damang sa bali ang nadlaw ko kan kuha na, insan. Ha?
Naalikutag dagiti matana. Talyaw at talyaw. Ako namlan ada sapsapulan na. Anya ko maita. Basta, sa balik naglamukan ko na. Sa balik nagparparik na kanya kinsan. Anyan kaya't mo asawan. Diyak pala kaya tiyagsaw. Tawan pa'y pamanagnag ko. Narigat tiyagsaw iti sana sigurado insan. Basta timakunak. Di ka makikuyukuyog iti nobyong. No awanak akadwam. Malawag. Okay, bye kadakan. Sino jay kinasaritam lakay? Ni ka di Kyle? Wen, kapanti akon. Amaya na yun ti anak ta. Kadata, ila. Gabin, amok, amabantayan iti husto. Anyat kayat mo asawan? Biniling ko dyan ka anakan ta. Kaya isupay lati makamoy dyan anak ta. Isupay lati magbantay dyan anak ta. Naibag ni Kyle talalaki. May sakit na di kasinsin na. Mas pangarigan na da pagpaggadan na. Ay, wanan niya. Tane, makumikom mo ti kabsat ko amang opisina. Uray kasano ti panang bilin ko ija anak ta. Di namot la mabantayan nga inaldaw. Iso nga rod, ani Kyle, tinalagip ko. Tayo so ti bakante ita. Hintun umaypay la kano atawan ti panag-take na iti board exam. Amo manang, adamot pagsayaatan ti kaadda ti anak mo dito'y balay. Saan una yan arumrumwar ni Kyle akas idi? Saanan asumursurot kadagiti barkada na? Ay kat nasaya at ano kasta. Husto tagbinlantay dangag kasinsin. Wen manang, iso nga awan ti pagdanagan nyo kin ni Jennifer. Tabantay sarado iti kasinsin na ita. Surot-surot ti anak ko iti anak mo, manang. Makaisa makmat kadagiti ag kasinsin. Maragsakan para kadakwada. Takasladag kabsat. Wen nga rod, isulat ta ti style da idi ubing da, manang. No kwa, agpin nasugnod da. Gapumit la iti kinasutil da adwa. Ngamno da dumamat, nakaragragsak da. Nala, si kapay lang aron ti makamu kadagiti anak tayo. Ading ko tane. Adamapay matlat klase. Wen, manang. Hello, Jiro. Hello, love. Kumusta kan? I miss you. I miss you too, love. Pagkita ta ko ma. Hanggang mabaling terasi ka lang ti makisinahan niya. Sige. Okay. I-text ko ito ba lang niya? Basta di ko ti pagkitaan na. Bye, love. Bye, love. Insan, rumarak biit. Oh, papa na minsan. Kwan. Sabtag tigayim ko ijay plaza. Urayan nak. Agpaplasak mo. Ha? Adalay nak gatangin. Urayan na kun. Kwan, dardarasak namin. Uray umuna akon insan. Uray ka sa baling at ipapanap. Saan ka di? Basta urayan nak. Tagkuyog ta. Saan kumanat ang kanti ulom? Urayan nak no kunak. Urayan nak. Mabalin ka di. Di nakpagbalinan akas laubing abasit. Amasapol ako'y kuyugam iti sa dinuman apapanak. Addan nakam ko, Kyle. Basta urayan nak, Juniper. Ipulong ka kadaan tikan ang galwit arayan nak. Nagloko day tanya insan ko. Pagbalinan nak matimawan manak nakam. Masurunak manan. Pasensya ka bro ha. Nung ipos-ipos aklatan iti kasinsin ko. Nabili nak laeng. Binilin nak ti ulitag ko amang bantay ti kasinsin ko. Insan, kanya ka kadi. Kasapulan pa lang ang ibagam daytan. Excuse me ha. Sungbatak biti awag ko. Jacket nga ibaga tinubi masurot-surot ako. Iso ana say-sayat no maamuan na ti agpaiso. Pudnumot ngamin a binilin nak ni papam. Bantayan ka. Tapno saan ka mailawan. Nang runa, kat sana mapagtalkan ti panagrup-rupa ti nobyong. Nalabas ka mat nagsasaong, Kyle. Nasingpad mat ni Jiro Di ka unay agtal-talak insan. Maadal mo to ti pudno nga ugali na. Inton ikasarnakan. Inton agasawa kayon kat agden na kayo. Ha? Malakam, daging sisingpad ka. Tapno maalam na ti kay kayat mo iti may sa babae. Aramid mo ngamin. Iso akas na tibagbagam.
Di mo man ipada ti ugalim itinobyok insan. Apay, kasken ka nga agsusukat dagi tinobya na. Wanan. Aklo na. Ang idi dayta. Awan nobyak itan. Ket iso nga ibagbagak ti kastoy kan ka. Tapno amom ti at tanan. Narigat ti mailawan insan. Ay, jak amukan ka. Basta siya, dakkel ti panagtalag ko kini Jiro, kay awan apulos ti panagduadwak ken kuana. Aguri ka man. Ayan man ngay. Kuna na ang mabiit la makisarita ti cellphone. Yung awan matan. Importante nga ta ati awag na insan. Alagi din. Ituloy tan ti mangan. Tanong may busti ka nanta. Agurder tamanan. Atay ta ka manan kay. Mabalin ka di ka agbalin aman ang gundaway. Saan, insan? Di mo ko may kalitidakas akay papanan ti raramidak. Tababay ni ti kastoy nga raramidak. Masubok ti kinaanos. Kan kinaman nagpasensya ti nobyom. No talaga napudnugan ka. Wano saan? Ay, mangilaw-law anday dyan nobyom insan. Kuna na nga agsubli adagos. Gamawanan. Nag-uray na ta iti awan iti plaza. Uray ko man ay mawag kung nag-text. Tapno ang muta mati nararamid ta. Ala, mapana kon iti silad ko insan. Ay, pagpampanunutom tayo tayo insan ha. Ulbo, ginubyom. Anyat na pasama kini Jiro. Apay ajak makontak ti cellphone na. Apay akas di kinaramit na. Hindi atay mawagan ko na. Saanin ang nagsubli iti ayan mikin ni Kyle. Isun di umawag. Hello, Jiro. Hello, love. Sorry ha. Napanam. Sorry. Nag-emergency kita eh. Sa idikwan na. Nabattery yung pilak mo ten. Ako amin. Intaray ko tikapsan ko yung ospital. Nagpas nga yan. Anya? Pasensya ka na. Sorry. Promise. Bumawi ako. Kat, kumustan ti kapsat mo? Okay ba ten? Nakaanakan. Pasensya ha. Single mom nga minti burida kakapsat ko. Kahit siya lang ti makatulong ko na. Tatay kaya dahil dahil ti kakapsat na dadagkal niya. Ala, bayamon day jay. Maawatan ka lang. Tanapatugod ka yung tinapanam. Agyaman na ka. Aklo na ka nakabalik. Pag ako nagsupli, nagpakada iti ayaw nyo iti kasinsin mo. Kung amin, nataranta kami. Gapo iti panagdanag ko. Wen, maawatan ka, Jiro. Di ka madanagan. Di ka gura? Saan? Apay kumaguraan ka. Kat biyag ti kabsat kan ka anakam ti tinulungan. Agyaman na ka. Kasi nga, matabara mi naglap. Ingat ka, Wen. Bye-bye. Love you. Love you too, Jiro. Ay, agyaman na. Unak lanuan yan kinapasamak itinobyo. Nasakit ti bukot ko ah. Ay na, makabandog mo ti trabaho tanya. Bakit? Ay, awan nga rood. At damot abumayag ti panaglabas ti aldaw. Noanda padpadaanan. Ano tat mo asawan? Ururayak nga minti pa nag-retire taan kas man nursuro. Tapno makainan nata matan. Kamkas la nagbayag mat nga urayan day tatawan. Di mo nga min siksigan ah. Tadadala bumayag mo urayan. Sana bali? Manulagan na tawan ti urayan. Agdirutan. At ang tumot siguro panggadanan dyan akta. Ay, sapay kumaa. Tama ka pa sa iti board exam na. Kat makatrabaho pa nga umuna, sakbay ang makiasawa. Sana bale, tabantay sarado di kasinsin na. Wan matkit di ah. Agmay-may sa nga anak ta ni Jennifer. Iso ano mabalin? Agbalin to kumamatan na pintas ti masakbayan na. Diyak maliklikan ti agdanag. Nang runak at nagin na si dagdan itinobyo na. Ang mga numakiasawa mo ti ununaan na nga si kaswa ni Chay. Wan nga rod, hindi adda dyan akta di ti lugar tayo. Kanayon ti sasarong katinobyo na. Anyan tulangan nita. Tamay-may sana lugar ti ayanda. Sigurado ka na yun, ti panagkuyog da. Day tangarugad. Ubing
pa'y siya anak ta makiasawa? Nasaysaya at matlaang no makatrabaho pa'y nga umuna. Sakbay ang makiasawa. Makadlawakan ka, anak. Loveless kan sa ita. Ha? Tila madmadlaw yung mat, mami. Awan kayon itinaudi anopia. Awanan, mami. Break kami. Naimbag man, anak. Ag-review ka kit di matan. Tag-examine kan para board. Uwin, mami. Umapalak iti kasinsin ko. Sayang ti inadal ko. Nasaan ko ang maipakat? Nasaya at tamo mapanunutan da ita, iho. Dagiti pagsayaatan kan napintas ang masakbayan yung agkasinsin ti pampanunutan niya na dakalyo. Iso asapay ko ma. Tadiyo tagidaksan dagiti pampagpagami kada kayo nga anak mi, iho. Hello, love. Hello, love. Pasensya ka na. Hindi ta pala makapagkita. Medyo busy ak ita. Sa naigiddan pa natin pa nangasikasok iti ka anak ka. Don't worry, love. Maawatan ka. Ibagam no ka sa pulang titulong ko, ta nakasagan ak amang ipaay. Kabailak lakit di. Lagi ko ito. Hanggang sana. Kabalak na ito eh. Okay. Good night. Love you. Bye. Bye, love. Uy, grabe mo day insan. Rinabi mo tayo. Agtil-talibabad ka. Anya ka kadinsan. Sumagmamanula ang minutos ti pan nakisaritak iti cellphone. Tilibabad ko namon. Di pa nagripasom ti asikaswem. Liklikan pa na dati boyfriend. Makauray day ta. Istorbo iti pa nagbiag. Makadadali ti ambisyon. Depende mo't daytan ang insan. Tano siyakla amay saan nga isturbo ni Jiro kadagiti anapaap ko. No di kat iso ti inspirasyon ko. Ingkagat maturugan insan. Sa anak nga interesado kada kita nga ibagbagan. Basta may salati maibagak Ti arapap mo ti unaam at umpuyan. Saan ada ta boyfriend. Ta makauray ti maipapan iti dayta. Nalawag, insan. Insan, panagkunam ka di ket agnanayon ng dayta ariknam ka ni Jiro? Katuan mat. Ni Jiro laang ti umunakin maudi nga ayat ko. Kyle. Ay sus, di kag sigurado insan. Ta saan mo nga igam tigasat mo? Ha? Tilang Diyos ti makaibaga. Kasi mo ti talaga nga itad na para ka. Ni nga ro Jiro dayta insan. Di kag sigurado kunak manay. Nangruna ka di ka pala nagkasar. At dantupay agasawa nga agsina. Da kayong tulakit din nga agayan ayat laang. Agoray ka man insan. Kaslay daw dawat mo ti panagsinami kini Jiro Saan? Don't get me wrong insan Ibagbagak lang ti pudno arik na. Sikam. Ulit insan Saan mo ang maibagat ti gasat mo iti masungad nga aldaw. Tati Diyos lang ti makaamo iti dayta. Iso anuan niya ti addakin ka ita. Saan mo ang maibaga ako kwam iti agnanayon dayta. Siyak man ti mangawag kini Jiro. Tadyak mo tin maunay ti awag na. Ay, makapaikaw ang amin. Naawan-awag ni kami sa daw. Amin alam na awagan na. Ha? Nakausap iti cellphone na. Wano? Awan nga ta ti signal iti cellphone na. Wano? Lobat nga ta? Hello? Hello, love. May Jiro dayto Oh, Jiro. Akin si number dito inalamat mo lang. Akwa, cellphone tigayan ko dito Di kan ag-text iti cellphone ko, tawanan. Natadaan, ha? Anya? Into no may pala siguro abulan. Amaad na anak manan iti cellphone. Agurnungan pa iti paggatang ko. Medyo gipitak namin ita. Kada nangaramatan iti kwarta. Kasta ka di? Adamat na kita nalakala ang cellphone lang. Ay, agwa. Yanos ko pala isang nasa. Tapno, magatan ko ti kap nagan a cellphone. Sa anak kami na kontento. Kap nagan ti cellphone. Okay. Iso di ka pala mawagan, ha? Aganos na pala. Uray mapukaw pa iti komunikasyon ta iti makabulan. What? Jiro,
Tigagsanit man. Nakasim. Kas na diya kabalan. May isang aldaw to pay asaan ta pa nagsarita. Kat may kawa kiti kas taunay. Daytan to kat makapulan ng Jiro. Pasensya ka na. Busy to mo yun. Naibag to lang na makapagsimpanan. Tamay may sampon abalay ka pagkinanta. Di ka ito nagsinatos na. Jiro. Bayan, tanong mo bayan ha? Sumarong ka rin tuloy na balay ni. Namnamaan day talo. Good. Basta isagsag mo iti panunod mo. At may isa ka di kayo puso. Diyak to maraming timangisukat ka. Si kalaan ti babae nga inayat ko itinapon mo, Jennifer. Kasta akmat kan ka, Jiro. Ay ayatan ka. Alam natin, patulog ka. Tayo sumit natin tayo cellphone ti kayo ko. Lalayangan ti umadani na panaging sa mo. Bye. Love you. Bye-bye. Love you too, Jiro. Oh, mangan ka na. Buy-buyamet latan ti taraon, insan. Uy! Shh! Ito, kaslawan mangmangag na. Ay man, isubok man ti may sa along ganisa. Nga. Oh, Anya ka matang insan. Rogyan lang ka di man. mangan ka kunak lang aro din. Urayam sa pay met asubuan ka. Oh, nga ka nga aro din, tasubuan ka. Ala, nga. Pagbalinan nakman akas labastit nga ubingan kahit sardangan nakman. Awan lati komunikasyon nyo, Ginobium. Kas tanti style mo. Huh? Kas kala na apyang. Kita man talangam. Ornusan mat atabagin. Agsagaysay ka man mat. Sutabok mo. Saan ka matasigot na kas tainsan? Masadutak marud. Laki din. Nga kan tasubuan ka man langay. Ala, nga. Jack mabisin. Si kanti mangan insan. Mangan ka no kunak. Nga. May isa. Ah, Kasta. Sige. Ngal-ngalan ti subukon ka. Tayo jay kat alalaki. Inti mang daddadal iti salunat mo. Sige. Nga pay. Mangan ka iti ado. magdalugan na nagsardang iti bato. Amangan na ni Jiro. Ay, sabali matgayam. Makabulan ng tinapalabas. Ang dinak pala imay sinarungkaran dito'y balay dante. Jennifer, iya. Mas lang na pas masukat ako. At da ka di ur-urayo masa nga ilim. Ha? Awan, auntie. Kasla nalitay ka. At da ka di problema, iha. Ha? Ni, awan, auntie. Sigurado ka, iha. Wan, auntie. O sige, panawan kan. Sumrakak mata ni Joyce. Mabati kayon kin ni Kyle dito'y balay, ha? Sige na, auntie. Kumusta nga tan ni Jiro? Ay, uray anya taramida. Ni Jiro lat tatilinaon ti panunod ko. Sabay ko mata umawagan iti kabiitan ang panawan. Wala, bakit? Kita ang ti pagiwarnak. Oh. Nan, Danagan dyan anak takanag iti nakapasa iti board exam. ala, wangag paiso. Ay, nagyaman kami, Diyos ko. Ang tawag mo. Inga kitaan. Ang mga ano tayo anak mo na dyan. Uwan, mabitlaang. Nakapasa ti anak yo, manang. Uwan, nawan mi daytan, Wilma. Umay kayo dito'y, tagrambak kayo. O sige, kitaan minto, nadawayami nga gasawa to, may kami. Wan manang, awan ni Jennifer ita dito'y balay. Remwarda nga kasinsin. Ay, wana, kumusta matinobyo na kabagis? Magmapan ka di pa na dita? Naminsan lang ay may dito'y balay, manang. Nabayagan day di ayomay na. Dinan inulit. Kastaya. Nalabit, itirwar ti pagkitkitaan ka. Ngam di ka madanagan. Taadda ni Kyle amang kuy-kuyog kan ko na.
Ay, nasayaat nga ron no kasta ka bagis. O sige, ano mawayaan kami ti asawa, kumay kami dita. Sige, bye! Bye, Manang Ella. Papay na kaul ulit magkainsan. Ay, ang panunutan man nga tan Genobio man niya. Lipatan mo na jay. Talinipat na kan. Saan kit din? Di na kan sinublian. Manun abulan tinapalabas. Ayngam sana nagpakpakita kan ka. Amangan no adamanen parikot nga inasikaso na. Isa adinan masangot ti mangawag kanya. Wano saan, amangan no di pa'y nakagatang iti cellphone na. Aha, imposible. Kyle, Di mo man irason ang Genobio. Ilusyon mo lang daytan. Kyle, Lipatam kit din. Uping ka pa'y. Ipamaysam kit iti agsapol iti panggadan. Tapno addan ton sa bali apang ibaw ingam iti atensyon mo, insan. Kanya nga rin ti plano mita, iha. Awan ka di pa'y plano mo agawe di dyan lugar tayo. kaya't ko adito yung lugar daan iti pagsapulak iti panggada, papa. Kanya! Dito iti ayan tiriknak nagtrabaho, papa. Gapo, dito iti ayan tinubyan. Kasta? Ha? Oray di mo ibaga. Amok, aday tatirason, anak ko. Nabayagan nga awan komunikasyon ni kini Jill, papa. Kanya? Apay, nag-break kayon? Saan, papa? Nadadaal ka nung aming ti cellphone na. Kat manipod idin, di na ko'y inawagan Apolos. Kasta, dilipatim langan. Di kan mang namnama pa'y kan kwa na. Masiguradok arason na langan na jay. Ngampit di, linipat na kan. Tinalikodan na kan iha. Iso alipat mo. Papa, Nagrabaw arason na ita. Nadadala cellphone. Ada trabaho na. Saan ang makagatang iti baro cellphone? Alaman. Iso arason na langan na ita. Di kan bang namnama pa iti na dya tao. Lipat mo. Akas iti panang lipat na kin ka. I love you, Jennifer. I love you too, Jiro. Kuma agasawatan. Kuma may sa pagtangan ni pagnananta. Tapno ka na yun ka bakit kita. Madanon today ka, Jiro. Basta aguray ka kumanaan. Urayan na. Wen, uray niya pa iti mapaspasama. Si uuray at tulatagan ka. Jiro, Diyak mauma pangibang bagay ti kastegan ka. Agmamay sa ka iti puso. Si kalang ti babae nga inayat ko itinapod mo. Urayag ti umno ang kanawan. Tay kasarkan to, Jennifer. kastoylatan ti aramid ko. Tunggal agid daak dito'y kamak na iti kastoy arabi. Tilatan na palabas mi kini Jiro ti mapampanunot ko. Nakadulin iti panunot ko dagiti imbal-balikas ni Jiro kanya. Asya ano lang ti babae nga inayat na itinapod mo. Di nakto ka na isukat iti oray asino. Ngamapay nga aging gaita. Kadyak matan mauray amang sarungkar. Wan na mga wag kumakanya. Apay. Anya ti makagapu. Puno nga na kalinipat. Gan pinagtalikodan na ko. Kablawan ka insan. Adan trabaho. Nagbiit ka na employa. Agya manak insan. Sumarunukan tumot na. Wala no makapasak iti board exam. Makapasa ka. Ipamaysam ngamin Kan buyugam iti kararag. Insan. At adapit mintas kay dito trabaho ma. Nagsublin sa kita inspirasyon mo. Nagtal na ka man. Awan. Uy, limlimod mo sama lang. Nagkita kay manan na niya. Ala, saan insan? Sa bagay. Di nakmutan bilbilinin ni uncle. Iso sardangan kamot nga rodan ang pakibibiyangan, insan. Adakan ka na makiasawa ka. Total, ada mo trabaho. Angam,
Bilyam ko man na imbag matipaki asawa mo. Ay, narigat ki mailawan insan. Di kag dardarasudaw daw sa mga dang. Nalipatan na ko ni Jiro, Kyle. Ha? Nasakit. Ngampilitak nga klonan. Saan amay may sa tilalaki insan? Nagado di ka? Apay ngamin apanunutam jay saan mo't amang pampanunot kan ka? Unfair mat ti kasta ah? Saan aya insan? Wan nga rod, Kyle. Iso ahus tumatkit diti kinunam. Saan la amay may sa tilalaki? Nagado tiladawan mi kin ni Kyle dito yung cellphone ko. Danda niladawan mi aming adwa-adwa dito eh. At ado pa'y kitin tiladawan mi Kyle nga mismo ano. Ngam, apay akas tumitan ti Marikina. Diyos ko. No pakabasulak man ti kastoy. Pakawanan na. Sa balit santi kaya asawan dito ang marikliknak para kini Kyle. Ang nananak sa mutin, hindi kasinsin ko. Damo pa ila panagnaig ko dito eh. At dan sa bani ang nariknak. Ngam linablabanak lang. Tadakat nga rod ni Jiro akayan-ayan ko. Ngam itatasaanan nga parparit na ni Jiro. Kasla, ikay matintinyan niya. Ngam, saan? Saan arong banda ito ang Amerika? Iswala ba nagtiritnak? Ni Jiro tinobyo. Isungaro tirumbang nga ayatan. Kin pangibukbukak iti atensyon ko. Ngam kasanong marami naktikas na. Kat linipat nakmatan. Lipat na ang parpalit na kanya. Di kaayan-ayan ko. Kaskan ka insan. Nakapasak mo ti board exam. Kaya nakasapula ka dagos iti trabaho. Isungit ha. Mabalin ba't siguron? Ha? Mabalinan ti? Mabalin ko natin mga sawa insan. Ha? Adamutin panggadan. Adanton pangalan iti pakanway kasawa. Kaya kadagiti agbalin nga anak ko. Saan ka di? Sika, makabuka kayo. Ha? Anya nga rod no talaga kayat munti mga sawa. Apay ko malapdan ka. Namati mat. Ha? Tis-tistingan ka lang. Namati ka mat adagos. Kan may sa? Asino ko mati asawag? Kat awan pa'y mat nobya. Oh, di bang pili kan kadagiti left and right a girlfriends mo? Awan ti mapilik. Bye-bye ang pala dati asa-asawa dita. Nagubingan na pala nga niya. Kahit ko pitagpapas nga baro insan. Injuyak pa'y matisweldok ah. Tanuad dan to nasawa. Ay sus, jakton may gaman tisweldok. Tatin to asawa kung timangigab. Uy, anyat mapaspasamak kan? May kulkulang ka manan. Sapay no kasta may kulkulang ka. Kat siyak tinakaiturungan dagiti matan. Sus, apeti ko nam jakam mo. Uray sak tikit kita. Ngam sa bali tilinawon ti panunot mo. Jay man ngatan man ang alilaw anubyo. Panawan ka man lang din siya. Tagrubuhat ako. Sige. No amon na ko mati marikrek na kayo. Anya ka din da ito yung mapaspasamang kanya. Apay nga gayatak matan iti kasinsin ko. No, saan? Ikarigatang alabanan tirik na. Saan arumbang da ito yung marikrek na? Kaputag kasinsin kami kini Kyle. O insan, intik outan kay ti bibingka. Amok a paboritom da ito eh. Oh. Ha? Awato mo. Tayong kaag meriendan. Amok a mabisin kan. Itad mong tulangan kini Auntie Daita, Kyle.
Eh na, amumutan ni mami. Kanayon ang marabyan nga gawin. Na kanayon ka pero di pa nag-overtime na ititrabaho na. Sa inton sumangpet, maturugan na dagos. Ta itiruaran ti pangpanganan na. Ang kagat manganan. Nalpasa kon. Alan, talaga aparakan ka dito insan. Sige nga rod. Inapayag po last one. Kasano adi matin nagtirik na kankwana. No kastoy mat anak kasaysayan kanya. Nakadungpong. Very caring launay ni Kyle kanya. Lauro, awan klase inton bigat. Apay numapantamad pa siya rin dyan anak ka. Tadi natamot malagi pa na sa rungkaran. Sige. Magsuglita mo't lang iti kabigatan na. Tani, ano dagiti paperworks ko dito balay. At masabo lang may ring Pasko amin dagijay. Sakbay nga glepas na ito'y abulan. Ay, adumot gayam daramidam. Uray siyak lang tangarodan ti mapanijay. Please, bakit? Kasta ko matalaga tikid dawag ka. Ang mabay na ka mga ibaga. Ay, agyaman na, namawatan na, ha? Uwan, sige nga ron tayo sa gana kung dagiti balunak nagbiyahe. Daimbag man ta nakapasyar ka manan. Ni Manong Lauro ngay, saan mo matakadwa? Ay na, nagbatin. Tane, adupay nga mindaramidan na. Oh, ayan dagiti ubing. Nagkuyog da na pan nakimisa, manang. Nasapa da arimwar. Iso apat siya, madamdamalaang at dandagijay. Kunak asumublatak tumat ama kimisa. Iso ano kayat mo? Duatan arimwar, manang. Agkuyog tamat ama pan makimisa. Ay, kutwan na. Ay na, maklaat dyan anak ko no makita nak. Jak ngamin impaka mo tiyo umay kukat. Ay na, maragsakan lakit di na ijay. Ay, di mo't ngamin makalagipan nga agawid. Makumikum sa una yan iti trabaho na. Wen, agpadadan nga agkasinsin ama kumikom iti trabaho. Ngamdo kastoy a day off na. Agkuyog damat arumwar. Agpasyar da. Talaga nasingad latta dagiti agkasinsinan niya. Manipod ubing dangaging gaita tagtrab-trabaho dan. Nakarkaro pa'y katiki na close da itan amanang. Nakaro tiki na gantilda. Kas dala ubing no agin nangaw da. Nayunan pa'y tinapili magatangan insan. Gusto da ito yan, Kyle. Di kagdanang tabayadak amin apilyam. Sakti makamo insan. Anya, sana mabalin, Kyle. Agpadatang agsusweldoan niya. Si kakit ti kumatirumbang nga ilibre kita. Tapno saan akanayon asikat imang ilibre kanya. Sana mabalin. Jacket naggastos ka para kanya. Siya naggastos para kan ka, Jennifer. Sige, mangpili ka may di kaya. Panawan ka bit Tapno di ka agbain ngagpili, wan? Sige. Nakadumdum mo, talaga. Banag apakay ay wag launay kan ko na. Kat nakadkadlaw. Adda matrikta ni Kyle kanya. Agpada kami lakit di iti marikrik na iti tunggal maysa. Agawid akmat lama sa painton bigat, iha. Amumatan at dapay trabaho. Wan mama, pasensya kayon. Jak maten masangot ti agawid. Gapo iti kinabisik iti trabaho. Hindi ka matanagan, mawatan da ka. Ugad, kumusta kayo matan ni Tinobium, ni Jiro? Nabayagan nga awan komunikasyon ni mama. Anya, nagsina kayon? Awan ti formal break up ni mama. Nakalaat matlatan adi nagparparik na ni Jiro kanya. Anya? Diyak ka mo no anya ti rason. No apay adi na kun malagip asarong karan. Wen no awagan la kuma, mama. Ngala, panunutom langan. Anak kasapulan iti kasukat mo, anak ko. Ha? Napintas kan ubing kapay. Profesional ka. Adun to pa'y gusto kan kanila. Saan la ni Jiro ti lalaki? Adu pa'y timas na sa isaya at dita. Ngam iti dayja lalaki. Iso at timakunak, lipatamon ni Jiro.
Insan, adaman ibagakan ka? Ha? Anya day ta, Kyle? Adang ngamin kahit kapag datunan. Ano? Ha? Insan. Nakapimpintas sa babae. Nagamotiro pa na. Natundiris ti agong na. Napudaw kaya nasingpat. Siyempre, padak matla professional. Sino nga tani magpagat? Nabayagan na ito maring-ring na kanwana. Inlimlimit ko lang. Tama nga nuliklikan na. Numamuan na tupod na orik na kanwana. Iti ka adon dagiti babae ang nagbalin ang girlfriend mo. Maalam pa ila ti agbain, Kyle? Dahil tangarot ti pakasdawak iti bagik insan. No kaano ang nagmatsura kon. Iso mo ti kinaman nagbabayin kon. Angin, anya nga ta tinasayat nga aramida, insan. Ada nga tama tarik na na kanya. Tanwag sinabat dagiti matami. Kasla tama tarik na kanya. Si kaman kit di insan. Imposible adi mo madlaw no adda pa naggusto ti babae kan kawan no awan. Madlaw ko matkit di. Kasla dua ka ta. Makunak asya kung ti karagsakan na lalaki. Maklunan na ti pagpagkababaki insan. Pudpud nung ayat day tuyan. Sino nga minti bagbagang a babae insan? Sino ko na? Ibagam Awan? Diyak pa kahit nga ipagain san. Secret pa lang. Isimpakon dagiti kagawaan dito opisina. Madamdaman namin. Maninawan. Jennifer, friend! Ay na, makawawid ka man na niya. Ha? Kailiw mo manan ang makita di kasinsin mo. Uy, shh! Tangiwat mo, Cindy. Ang mga no, damakangagkan ka. Si kalaang tinangibagaak iti sikreto. Ay na, di ka madanagan. Awan makangag ka data. Tabisi da amin iti trabaho da. Aywan, talaga ka da saanan ang nagparik na tinobyong kan ka? Saanan, friend? Ngam okay na. Tanapukaw matan iti panunod ko ni Jiro. Gapo ka ni Kyle akasinsin mo, kasta ka di? Jack ilibak, Cindy. Husto ka. Ang saan na maiparbenggar aramidam? Kasinsin mo ni Kyle. Sumapul ka lang iti sa bali apang ibaw ingam itirik na. Saan ko pinilit dito aritna? Basta nagayatak-latan iti kasinsin ko. Marigatan ak amang lipat kan ko na. Hello? Hello, Jennifer. Myla. I miss you. Jiro? Pwede. Siyak na naman na. Sorry Uy, lang ipa. Tanda ka na di ba nita opisina yun? When, Jiro? Adap dito iwan. Kurayan ka dito eh. Bye. I love you. Apay akastoy ka rin na. Kaslaawan matan ti iliwak ka ni Jiro. Kasaritak latan. Sorry na ba? Adunay kami titintang apari ko titibiyag ko. Iso adi ka na sangsang mo. Kimotong ka man, Jiro. Huwag nga ron. Gapo iti parikot da ito eh, lava. Parikot? Kas kumaitian niya. Ti anak ti kapsat ko. Masakit. Katdak kalagatan ti kasapulan na. Para iti pan nakapagas na. Anya? Sagad na ikitdan pa iti papatay ka, mami. Anya? Ala? Apay di mo impakpaka mo. Tapno nakipagrit na kami iti lamay ti amam. Sana na. Tadyak kaya tapos ti sika. Kat may ramraman nga agladingit nga po kanyak. Condolence nga rod no kasta, Jiro. Agyamanak. Kunaklakit din na nakiasawa ka niti sa bali. Ha? Uwan gayam. Mabalik ka di ako yung ina. Kalpasan ti pandangan ta dito yung restaurant. Sa dino?
Kaya ko tagpalpaliwa. Ado una yung tibakbaklaya ka pare ko tita. Iso kayat ko ti makalipat. Iti uray sumagmamanula ka nito. Please, Jennifer. Kuyugod na kuma. Sige, Jiro. Sa anak ana irwang itikas ka lugar, Jiro. Sa lang ito eh. Italang. Di kagdanan. Rumor ka magladagos. Jiro. Kaya't ko taginom. Tiagbartak. Tapno makalipatak. Kaya't ko adang gayan nak. Ha? Uminom ka beta. Ha? Sa anak mo uminom iti anak. Basit lang. Araman lang. Ngam, Please. Dagayan na ko uminom. Uray basit lang. Adoy. sige. Yung basit na nga. Kasladya akong kaya't tiagbiag. No kastoy apasig metla parikot ti sang sangwag. Jiro. Mababay na paikan ka na. Tasan ka na masangsangwa no biyak. Hindi nagpakadanagan. Tamaawan at di sitwasyon mo. Kandi ka mapukawan itinamnama. Patsik apan nubok laang dagita mapaspasama ito. Agyaman na ka. Tada ka tamang patpatid ka kanya. Daytoy pa'y, uminom ka pa'y. Saanin, Jiro? Manjakon. Guston kinainom ko. Anya, nagbasit tayo dyan. Alagin din. Inom mo pa'y daytoy. Manjakon, Jiro. Di na kumapilitan. Sige, ibusat nga rutin daytoy. Kalpasan na, rumwartan dito yung club. Pangasim. Palubusan na ko man nga agawin, Jiro. Diyak kaya't timaturog dito, hotel. Grabe madisturbo na kita ka balay dahil agawin tapay lang. Basta agawin na. Pangasim. Nadi ka agsara itidalan ko. Ayatan na kung saan. No, ayatan na. Panagdagan na ito. Abay, ada ka din kasukat ko. Tabay akas lang na atap ka na kanya. Saan arumbang ti pampanunutam nga aramitan ta? Ikasal ka ito. Baliwan tanto ti agsarita. Basta kaya't kunti agawin, Jiro. Nagkapkapuan. Apay nga itakala sumangpet. Kwa, Kita naman ti oras. Agalaunan iti parbangon. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti text. Pagtantanagan ti tao. sorry, insan. Nagkapkapuan ko na. Nagkita kami kini Jiro. Anya? Talaga natangken mo ti ulo ka. Awan dengdeng kan. Imbagak lang nga din aliklika mo dadya tao. Natangken mo ti ulom. Baka mo ka man lang itibiyag mo. Tanatangken ti ulom. Ah, eh, Panunutom ko mati na ramid na insan. Ti panagpukaw na ken ka itinabayag a panawan. Arig na ingkulasay na kan. Gamita, nagkita kay man gaya man. ado tim palawag na kan. Ado ti pagdaldalanan na aparikot ita. Hey, tsaka mo. Baka mo ka. Hindi ka dumag iti pang magbaga. Ika maturugan. Nagungat. Idi imbagak ti panagkuyog na kini Jiro. Kaya't ka di asawan din. Nga agimon ni Kyle kini Jiro. Nukas naman bilang. Agpada kami nga rod itirik na ititunggal maysa. Hello, Jiro. Hello, love. Sorry, di rami ha. Tagulita ka. Sapay ko mata di nakagura. Awan anyaman na. Doawan pa pa ita. Rumorta ko mamanan. Kahit ko ti bumawi kan ka. Kwa, pasensya kan. Ngam adda pa panak no madamdama, Jiro. Sorry. Magkano tikatan mo yan? Sorry. Ngam nasaysaya at no diretsaan kan, Jiro. Anyat kat mo sawan. Sumapul kan iti sabali nga ayatan. Apay akas tama itong tibagbagama. At ka din kasukat ko. Addan, Jiro. Iso ala dingita. Ngam aglin ni patakuman.
Kasino tumuno na mga asawa? Wano makiasawa ka na kayo? Kyle, and Jennifer. Ah, Ha? kwa. Apay, nga kinita kayo. Kasino tumuno nga kasar ka na kayo, kunak? Wano, agintan kayo. Ha? Mabalin na tawad, Uncle. Ada ka din nobyam, iho. Awan pa, Uncle. Sika kay Jennifer. Nagsina kayo, itinay dya ajiro. Sana ya? Uwan pa pa. Kahit, andan sa balya, nobyam. Awan pa, papa. Anyan kukuha nyo kay. Mapanan titawan. Di yun orayan alumakay, kan bumakit kayo. Saka ito mga asawa, kan makiasawa. Ni papamat. Ha? Di na kami apuraan. Tamasapol nga isa ganaan ni anay bagay tabanang. Una, ang nay. Di yun ay baybayag. Tama nga, nagbaak kayo. Makaisumak mo iti mapaspasamak ita, Lauro. Apay, ela. Una, tay dagad adal pay laang dyan anak ta. Kasta una iti pananginget taken kwa na amakinobyo. Ngamita, madanagan talakat nga rudan. Tandinan samot malagipan ti makiasawa. Un nga ron. Ang dumteng tulatan ay ta. Maklaatan tulatan bakit? Insan, kaya't kunti ang pudno. Han. Anya kaya't masawan kay. Anya kay pudno. Agpudno akon kan ni mami, ti kaya't ko asawan. Inaklon nak nga minan ti ibagbagak a babae. Katrabaho ak madlan, insan. Naminsan la nagaramakan ko na. Kat inaklon nak adagos. Kasta ka di. Imbagak ti panagkasarmin. Kat imbagmugod mo adagos. Iso akayat kunti agpudno ka ni mami. Sige Kasaritam ni Antino anya matima ko na kay. Naragsak ka kadimot lang para kanyak, insan. Uwan insan. Kat itapay lang. Kablaawan kan itinaragsak apa nangasawan. Mga sawan jay kasinsin, Jennifer. Si Kangay, awan ka di pa'y nobyong. Awan pa'y anti. Mangpili kan iti aklunom kadag iti agdatdaton kan kakaanakan. Makiasawa ka kit di matan. Sige ka, amangan numabakitan ka abalasang. Uwan to anti. Ay, kamaudyanan na. Mga sawa matlangan jay kasinsin mo. Ala, gusto daytan apa nagsangsangit mo, friend. Aklo naman ti kinapudno. Nagsakit din na mo, friend. Ninamnamak ka siya, ti. Kaya tanikal. Ngam nagbidutan. Ay, narigat nga minti mang namnama. Nasakit at talaga no mapaay ka. Kanayon kumot nga ibagaday taken ka, saan aya? Sinina ako ni Jiro, gapukin ni Kyle. Kasano pa itan. Mabayin ako nagsublikin ni Jiro. Kasi ninakit na rutan. Ay na, baybay amon day dya, Jiro. Ang mga numasakitan kan tumanan, numakisinubyan na kinkwana. Nang namnamak lagayam itiawan. Sa bali nga minti nagawatam iti kinasaya at kasinsin mo kan ka. Iso akas ta. Friend. Ala husto daytan. Sa bagay, kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Maka-move on kan tulat ta. Adahak lang dito ang mga dingay kan ka, friend. Tamo ka syakla ang tinangibaga ang iti maipapalit dayta. Agyaman na, friend. Agpag napagnaakman kit dito parke. Tapno mayaw awan ko, tidudukot ko. Pangasig Diana, di ka agiskandalo dito. Awanan kayo iti ba eh?
sa bali man hindi babaeng ita. Jiro, ti danog-danugan ti masikog a babae. Kat adapay sa bali akadwa ni Jiro a babae. Talaga adi ka lagnak na kong Jiro. 5 tuntag iti anak ta. Ngam di mo pa ilamay kat ikinababaero. Dinakla ko man ingkas-kasan mo kasto ilagayan ti aramidong kanya. Anya? Talaga? Idarong kalaangan, tapos nakan kan. Idarong kayo iti babaeng. Anya? Thank you, Insan Kyle. Eh? Talaga napatigakin ka kasinsin mo. Gusto ti anak mo. Ay, naimbaglakit din. Tadi na ka naalilaw dahi di lalaki. Talaga naayak pa ti Diyos kan kainsan. Pacheck adi na ka binaybayan. Wan Insan, kat sika ti instrumento. Isuan na ilisi ak iti pakaisagmakak ko ma. Anyat kayat mo sawan. Ah? Ay, kwa. Dagiti pa magbagam iti kanya, ti kayat ko asawan, Insan. Isa mo ita, amo mo, ninton sumarunaw. Sakbay nga agtinag ka iti may sa lalaki. Amumpay anaimbag ti ugali na. Ken, kang runaan ti family background na, insan. Friend, nadamag mon? Nakabalod mat kaya man dya sigod ang nobyom. Anya? Indarom kan mo ti asawa na. Gapo iti kinaado ti babae na. Nagsikugpay kan mo amin dagiti babae na. Anya? Wen friend, kan saan laday ta? Damag kong aglaklako kano pa iti maiparit nga agas. Ay na, paglakit din ta saan ka nailawan iti dadya a tao. Ay, iso ano daduma? No pa'y sana may parbang. Kasla damag na tapagsayaatan ti panagayat mo idikan ni Kyle akasinsin mo. Ta naibawing kan kuha na tiriknam ka ni Jiro. Cindy. Nelly, pato mo ni Kyle wan tane nangasawan. Wan friend, talaga alinipat kon. Kasaan arumbang day dyan nariknakan ko na. Ngam no pa'y kasta. Pagyamanak lang ka. Ta nailisi ak iti day dyan a Jiro. Ay, wana. Ay na, may saka kumamat nga konsumisyon itan. No di mo sininaan ni Jiro. Atakan ka, no dito'y lugar tayo ti kaya't mapagtrabahuan, anak ko. Ado ti mabalin na pangisarakakan ka dito'y. Agyamanak, papa. Ngam sigurado ka. Adi ka nagsubli ti sigod at trabaho medyo lugar dantem. Saanin, papa? Nag-resign ako. Okay, sige nga rin timakan mo. Sige anak, tanda pa'y papanak. Panawan ka ba ya? Sige lang, papa. Diyos ko, agyamanak. Nailisi ak iti mabalin apakaisagmakak ko ma. No saan ang naibawin kin ni Kyle tiriknak idi kin ni Jiro. Nalapit. Nailaw anak kin ni Jiro. May saak kumamot ita kadagiti babae nga inalilaw na. Naimbag lagi. Agyaman ako na Diyos ko. Amok asikat tinangilisi kanya. Iti mabalin apakaisagmakak. Biyag. Di tao. Grace, kumusta? Ape ang kasta tilangam. Kasla na unag di pang panunutam. Si kamot gayam day Tarwena. Nakasangpot ka gayaman. Okay, kumusta ang iti bakasyon mo? Ay, enjoyment ngam. Makabanog. Ay, wan. Dahil ti pasalubong ko kan ka. Ay, wow! Nagyaman ak dito'y pasalubong mo, Rowena. Awanan yaman na. Akat. Ape nga rin na kunag ti pang panunutam itay. Anda ka di problema? Problema nga rod, no pangalaak iti kwarta pagpa-check up ko kan ni Manong. Ni, apay ka din ni Manong mo. Nan ano? Ay, ada nga rod sakit na iti kidney, friend. Kasapulan na tigpa-check up manin. Nairandara na pa'y mo't, naikata ko niti pagtrabahuak. Kit saan mo't ang makapagtrabaho ni Nanang, tabakit mo't ten. Isuha ka sa pulak unay ti financial, friend.
Kasta ka di, friend? Wan, baka adamot mairekomendam at trabaho para kanyak, friend. Sige. Di kag danag. Agdamagak. Awagan ka adagos no adda masapulak. Agpakada nga rodin ha, na ang mga nubirbirukan da ko ni Jibalay. Alawan, friend. Salamat ha. Urayok na rod ti awag mo. Hello? Hello, Grace! Agsapsapol ni Uncle mi Adencio iti Tagaluto, Jiminasan. Kaya't mo ka di? Alawon ah! Interesado ak, friend. O sige, agsagana ka nga ron at akayugan ka ang mapanijay. Wan, friend. Agyamanak. Wan, umayakon. Nanang, agbati kayo pailaang dito'y balay ah. Da kayo pailaang ti makaamukan ni Manong. Tay nakitaan ti pagtrabahuan nga nyawag ti gayem ko. Agsubliak mo't lang nga dagos, nanang. Malanak ko. Agan-anad ka nga ron a kanayon. Naimbang agsapayo ang Caldencio. Isu ni Grace a friend ko. Dagsapsapol iti trabaho. Naimbag nga agsapayo. Siyak ni Grace. Kastamit ka na kayo na yung bangagsapayo, Mike. Oo, kasta nga raw na mangrugi ka ninton bigat, Grace. Magtrabaho ka dito balay. Ti trabaho kat ilutwam na iti tao ngagtrabaho iti pagminasan. Uwan, Uncle. Agyaman ak unay iti impaayo trabaho. Kumusta nga anak ko? Kumusta tinapan mo kinita pagtrabahwam? Nasaya at nanang, naanos ni Tata Densyo nga agbaling nga amok. Mangrugi ako na dagos inton bigat, nanang. Maipa-check up tanton ni Manong. Nailutom ka di amin na namakan. Balasan ko. Uwan, Tata, nakasaganan ti amin. Ano kasta mapantang? Itulod ta pa'y iti makan. Iti pagminminasan da. Uwan, Tata. At kay kaya man ang kal. Sino nga dito napinta sa balasa nga kadwayo? Sorry, Grace, Rolly. Ti kabarbaro, para luto tayo. Hello? Siyak gayam ni Grace. Sakmat ni Rolly. Oh, dahil iti sweldo iti makabulan, Grace. Kat mabalin ka nga ag day off, no bigat. Agyaman ako na Tata. Aramatak da ito na sweldok ita. Ta ipa-check up ko ni Manong ko. Nay, mayat mo tiisam mo asumungad anak ko. At ka di napinta sa dama nga isang put mo. Ala, nanang, naala kunti umuna asweldok. Inta ipa-check up mo tin ni Manong inton bigat. Day off ko ngamin. Ay nahagyaman anak ko, gapo iti sakripisyom kada kami iti kabsat mo. Sikat imang isaksakad iti panagbiag tayo manipod na tayo ti amam. Ipatpatag kayo ngamin, nanang. Kataramidag ti amin na kabarila. Tapno may pa-check up tayo ni Manong. Ala, maturog tayo na masapa. Tamasapa tayo nga ipa-check up ni Manong inton bigat. Sanen nga kurkuri ti dua kidney ti pasyente, ma'am. Kasapulan na ti agdialysis. Gam, no ada mabirukan nyo a donor, may bayad. Tamasukatan ti kidney na. Kasta ka di, Dok. Sige nga ro, Doktor. Agyaman kami. Anak ko, kasano day tuyen ngay. Pangalaan tayo iti kwarta pagpadayalysis ti kabsat mo. Di kay agdanag, nanang. Siyak ti makaam mo. Agdiskitarak iti mausar. Oh, Grace. Apay akas ta tilangam. Napukaw mo itong tinasamit ng isang mo. Ano ka di problema? Uwen nga, Rodroli. Ado ti problema. Ngam... Saan mo napakakumikuman ti problema? Dayto yun ti kaninyo. Umay kayon tahing kayo manganan. Ala, no kasta ka rod, agyaman kami iti dahito taraon ngin sa ganam. Awanan yaman na, Rolly.
trabaho ti mangiluto kada kayo. Ay, sige. Agpakada akon. Tagsubli ak ngamin iti balay ni Tata Densyo. Adupay ngamin ti aramida ki Jay. Ay, una na ita na parang ming-ming mo ganing Grace, pare Rolly. Dandanin pa matinagan na takaldirong igamaw. Nagpintas mo't kami ni Grace, pare. Kan nalagaan tirik na ko na. Uy, agayat kan samatan ka ni Grace, pare. Awan lagas na, pare. Baro akin, balasang mat. Mala, umay kay kidita mga tayon. Kumusta kan, Insan Rolly? Itala makita ka man na. Nasaya at lataroy na. Adaman damaga, insan? Oh, anya ti damaan ka minsan. Amam ka din ni Grace? Wala, nabayag agayam ko ni Grace. Apay aya. Ano kasta? Ada cellphone number nakin ka? Katwan at agayam ko kat nga ron. Apay adamdamagam ti cellphone number na. Kaya't ko nga rod nga lang ti cellphone number na insan. Kurso na adamsamo ti gayam ko insan. Kaya't ko nga am mo ni gusto ni Grace insan. Alan, tayo numero na. Taawaga kinton madamdama. Kalpasan ti trabaho mi. Sika talaga insan. Sige, mabit lang nga rod. Ngamne, di mo luklukwan di gayam ko. Nasingpot day jay ka nagagat. Wen, hindi ka kadiagdanag insan. Asino na tato yung mawawag? Hello? Asino da ka di? Hello, Grace. Ni Rolly na ito eh. Ay, si kamot gayam Rolly. Apay ka di mawawag ka. Kan, nangalaami ti number ko? Inala ka ni insan ko Rowena ti number mo. Mawag ka. Kaya't ka kumang imbitaran iti panagkasangay ko itong madamdama iti balay ng Caldensyo. Ay, agyaman na kiti panangimbitar mo kanyak ngam, tsak masigurado no makaumayak. Ngamin, kadkaduag ni Nanang ang mga asikaso kan ni Manong ko. Kasta ka rin. Ala, sapay ko maata maka-attendar ka. Namnamaag ti kaadang to. Rolly, ada ka mat? Uwan, Grace, imayak ta. Umay ka kumay pakada ka ni nanang mo. Ta sundun ka. Grace, asino ti kasarsaritam kita anak ko? Hello, auntie. Naibag amalam nyo. Siya gayam ni Rolly. May saak at trabahador di minasan pagtrabahuan ni Grace. Ay, naimbag ang malam mo mat, barok. Imayak, ta ipakada ko makada kayo ni Grace. Ta imbitarik birthday ki Giant Uncle Densyo. Nalaki mabalin latamat abarok. Tapno makaliwaksay mo sa paminsan danak ko. Nang, uray sa anak ko man na mapan. Ala, mapan ka kidi. Kababain mo't ka ni Rolly Umay nakapay sukunanan. Ha? Sige. Mabait lang nga Rod Rolly ha. Tagpalesa. One Grace, Ryan ka. Ha? Nagtartakan ni Pari Rolly. Isura ka din ka ni Grace, Rowena. Ha? Saan pay? Ngamta mo kat agayat ni Insan Rolly ka ni Grace. Kat na inalan na ti cellphone number ni Grace kanya. Anya? Rolly, apaya dito'y balay ni uncle mo Adensyo tinag-birth jam. Saan nga iti balay yun? Awaran pala yung Grace. Imla ko min. Sipod pimusay na ng kantatang ko. Gapo iti aksidente. Hindi ubingot pa eh. So ani Uncle Densyo ti nang padakal kanyak. Iso ti nagbali na tatang ko. Anya? Diyak nam namahal na kastagayam tinapasama kiti biyag mo, Rolly. Makipagladingitak iti kaawan dagiti datakkel mo. Awanan niya man na Grace. Naragsakak kiti ata naman mo ka. Kastamot kanyak, Rolly. Naragsakak tanagam amuta. Ada ko maipudnokin ka. Anya ka di dayta, Rolly? Pinapudno na.
agayatakin kan. Hindi na mo pala nga makita ka. Ada ka din nobyo? Ah? Ni, awan pa'y nobyo, Crowley. Diyak pa'y napadasan tinikipagrelasyon. Aging ga iti kastoy atawan ko. Tanakatuto kaklaeng amang tulong kadananang ken manong ko. No kasta, palubusan nak nga agarim ken ka. Ha? Nulakit ti ata. Maanusam ti manguray iti sungbat ko. Uwan, palubusan ka, Rolly. Itaaklaan mo ta nakarip na iti kastoy kat. Kat, sapay ko ma. Ta sa anak ama pa ay iti kamaudyanan na. Di ka mananagan, Grace. Ipanamnamakin ka. Napudno ti ayat ko ken ka. Grace, imawag ni nanang mo. Intaray da ni manong mo iti ospital. Agsagana ka, tamapan mo kitaan. Owan, tata. Mabanak nga rod. Ay naanak ko, nakaruti sakit ni manong mo. Kasta timbaga ti doktor kanya. Diyos ko, masapul ka no amaminti narjay mamidwa iti may sa Domingo ti panagdialysis na. Pangalaan ta nga iti kwarta nga ramatan ta, anak ko. Di kay madanagan, anak. Siyak ti makaamo iti kwarta nga usaran ni Mano. Agagagutak pa iti panagtrabaho ko, nanang. Api asikatin ang itulod iti kanan mi. Insan Rowena. Ayan ni Grace. Awan ni Grace insan, nagawid, taintaray da ni manong na di ospital. Apay, ano ni manong na? Ay, kimaro at sakit na iti kidney. Masapul ka nung aming nagdialysis. Anya? Kasta ka di insan? When insan? Kumusta, Grace? Nakasubli ka gaya man. Kumusta ni manong mo? Nasayaat mo, Trolly. Ngam, kasapulan ni Manong ti agpa-dialysis iti mamidwa iti may sa Domingo. Kasta ka di? Nada problema. Ibagam lang kanyak. Adda ka kanayo namang tulungkin ka. Agyaman na kiti kinaanos mo kanya, Crowley. Awalan niya man na basta si ka. Damagak man, Grace. Aklunam ka din ti panagayat ko ken ka. Nakasagana ak amang sangoy ti anyaman na parikot adumtang ka data. Ronnie, willing ka kadi amang danggay kanyak iti problema iti pamilyak. When Grace, nakasagana ka kanayon. Agyaman na, Crowley. Kat aklunag nga rodan ti panagayat mo kanyak. Agyaman na, Grace. Ay-ayatin ka unay. Kasta akmat, Ronnie. Ay-ayatin ka mo. Uy, friend, agpudno ka man kanya. Da kayo ka din kaniinsan ko, Aruli? When, Rowena, inaklon kong ti panagayat na. Ay, nukas na nga rod. Agbalin ka nga ipag ko, Grace. Alakat, no kayat naklakit di, friend. Nalpas ka din ti trabaho, Grace. When, Ronnie, at sa ganak lang, taagawid akmeten. Itulod kan. Amang ano da masabat mo di da loko-loko. When, sige nga, Rod. Agyaman na, Crowley. Nay, ada ka magayam man anak ko. Nay, kadwa magayam ni Rulay. When, nanang, intulod na. Naimbaga malam yun, auntie. Kastamat kan ka, Barok. Ay, adaman damagak ka da kayo. Ay, agayan ayat kayo ka din. When, nanang, nobyo ko ni Rolly. Ay, kastaya. Ay, naragsaka ka para kada kayo adwa. May mayat sa mo no agkasar kayo. Tapno agsimpa kayo matan. Saan nga ta, nasa pangunay, nanang? Naanos kan nagagot ni Ruli, anak ko. Amok nga'y ayatan na ka. Di nakabaybayan. Isungawan ti rumba nga pagdanagam. Kan may sa,
Mapanan ti tawon niyo. Graduate kayo pa yan iti kalendaryaw. Agyaman na kiti panagtalagyo kanya, tanti. Di kayag danag. Ay ayatak unay ti anak yo. Rolly, kasanon ti pamilyak no. Di ka matanagan, Grace. Ay ayatan ka unay. Isong ipatig kumat ti pamilya. Agyaman at nga rod no kasta, Rolly. Congratulations ka na kayo, Grace. Rolly. Agyaman na kang kaldensyo. Kinagyaman na kiti panang padakilyo kanya ka na sayaat. Congrats, pare. Sa wakas, nakagraduate ka di kinapaag. Agyaman na, pare. Congrats mat kada kayo insan. Friend! Agyaman hak, friend. Agyaman kami, insan. Ala, bakit? Panahon kayo pa yung arod, ha? Ta, mapanak man na nagubra. Wala kay. Agan-anad ka ha. Ba't ba di ka ditirik nam, Grace? Owen nga rod, uncle. Makapakuarak mo Mabit lang nga ron, taawagak ni Rolly. Oh. Hello, Uncle. Haping imawag kayo. Oh my God, ipanboy di hospital ni Grace. Madmadi ka no, tibagina. Lakay. 6 weeks ka nun ama si Kuga. Ngam, masapol ka nun nga aywanak ti bagi. Masela na ka nun nga agsikog ko na ti doktor. Ha? Kasta ka ni? No, kasta. Masapol nga agsardeng kan nga trabaho. Tapno maiwanam ti bagim kan ti agbaling nga anak ta. Angam, kasanon nga iti panagpaagas ni Manong no sumardengak nga trabaho. Di ba pakadanagan dahi ta? Siya akong ti makaamoy ti amin. Agyaman at nga ron no kasta, Rolly. Rolly, kasapulan tayo ti bakod. Protection tayo iti unag ti usok. Tani, umay manan ti panagtutunaw. Wanang kail. Ibaga ka ni George. Ta, rugyan min inton bigat. Alalakay, apahit talaga mo pan kalatag trabaho? Ure agbagbagyo? Masapol ang mapanak, bakit? Abangan mo magaburan di usok ni. Di kagdanan. Agan ang nadak, bakit? Alang nga rudla kaya. Basta alwad ka kanayon, Juan. Pare, napigsa ulit itudo kan angin. Apay ang ituloy tapay lang ti sumrag iti usok. Kasapulan, pare. Tapno sana masayang ti nagbandugan tayo no magaburan lang. Ala, isimpam day tatali. Ipaoy-oy mo. Umuna ako na sumrag. Ta subaruno ka mga pare. Well, pare. Sige. Agan anad ka nga raw. Hello, Uncle Dencio. Apay, nakaawag kayo man? Umay ka dito hospital. Nagaburan ni Rolly. Isungay taremi dito. Anya? Sige, sige. Umaya ka dagos, Uncle. George, anya ka no ti kasasati asawag. Sana nalasat ti pan nakagabor na iti daga. Kan bato. Anya? Diyos ko. Rolly. Aboy ang pinanawan na kami moten. Kasanon ti anak to. Grace. Adakid daw ni Rolly. Sakbay ana oyos ti biyag na. Anya ka ditikitaw na, George. Naragsak ka no amang ito na ititikid ni na kanimanog mo. Anya? Lakay. Ada kami manan. Mailiw kami muna yun. Kaduak ni Manong Ringo. Kenti anak ta. Ani ron-ron. Amom. Karupropam unay ti anak ta, Rolly. Agpada kayo anatangos ti agong na. Sabay na kuma. Takanayon da kami abay-abayan.
biyag ti tao. Apaw! Anyat orasan, Alvin. Ngam ita ka lang nga agawid. Kaslawan pamilya nga widam Pare Nadia, pasensya ka na. Naimasan mikin ni pare Alvin, tinaginom. Gamsa na bale, pare. Tapasit lang mitkiti. Basit nga! Di nantupay ka ba ulan na yawid di bagina? Katsi kamot, pare Eric. Di mo kumamot itulok ang mabartek ti kasta una ito'y asawak. Mala, sumurkan, Alvin. Isir ko. Tadi nakabaylan ti bagina. Humaygan, pare. Nuda kayo tinagkuyog, kaslaawanan ti bigat. Tanalabas ti panaginumyo. Intun sumarunuman, kadimon aw-awisin nila kay ko. Tawan na saya at nga ramidyo, nagkadwa kayo. Pasensya ka lang ko mana, Mari Nadia. Basta nagkuyog kayo. Nabartek kayo, no agawid kayo. Ala, agawid ka mo tun, pare Eric. Agyaman na klaangan iti panangitulod mo, iti asawak. Nanang, nakita yung ka din ni Alvin? Wala sa ison iti malum, sumipngutan. Napnapanan naman ngatan. Ay, Jackman, amo balasang ko. Basta impakada namit kanya kamala daw nga agawid. Magdamot ti cellphone na. Ngam di namot sungbatan ti awag ko. Ay na, talaga apagpungpung tutunak manun da dya lalaki. Kanayon ko matabagbagaan dya anak ko ngam. Ay na, no inawis dan, saan na malapdan. Ay tinasaya at umunakan na mangan. Saan mo nga urayan na sigurado ang marabyan man nanday dyan nga agawid. Syaklat tan ti manguray kan kuha na. Sa ano nanang, agidan talatan amangan. Makaamuntumutun iti bagbagi na makaawid. Na sigurado na bartek man na sumangput day jay. Ay, di na lang pampanunutin nga ada masikog nga asawa na. Jay laag lang ay ter aramidon na. Kas labaro. Nala, intangaron mga anong balasak ko. Di mo lablab sang tibisin mo. Nang runakat masikog ka. Pasensya ka na, pare. Oo mo na akong nga gawin. Tali, diyan po ito napuputan ti orasan. Agalas 9 mat gaya man. Sigurado, kung tanak manan ni bakit ko, nang runan na mamanasi ka manan ni kadwa. Kabalang pa'y ka dito ag-drive, pare. Kabalak pa'y, pare. Pare, pakibagalatan ka ni kumare. Pasensya na. Taberdikmit ngamin. Isapi na inom ka. Tinasaya, pare. Urayam tayo lasin ni bakit ko ayawid mo. Tapno damot may sangput mo si Dal na, pare. Agyaman na, pare. Awan man. Inri ka panakamanan ni bakit ko. Kagura ka man. Tanaladawa ka ng kawin. Nadia, bakit? Look naman tiri daw. Nadia. Anya torasan. Ita ka la sumangput. Nagawid ka anak ariwawa ka pa'y ni kababain ka dagiti karuba. Nakaturog dan. Nagkunang amin nga ilak mo tiri daw eh. Kita mo man nga agawid ak bakit? Ijay kan balay ni kumparem nga agnaed. Amok nga isumanon tinangsungsungkin ka naginom. Birthday ngamin ni pare Eric bakit? So, pinagbigyak mo ito na. Inaldaw lakit din nga ag-birthday. Kainaldaw tumot inumyo. Awan pa'y aldaw alimpyo kayo. Saan mo na bakit? Nakaro ka mo. Ba na kami lata ka din. Saan ba rin? Tarak lang mo tibisa mi. Saan kami nagbababae? Nita, kalintigan pa'y laang. Malalala, ingkag palisan. Ne, lalang. Da kayo matanda dito yung kusina. Nagsaba kayo mata na nag-ring. Agkat kasano, masya nakijasawam. Naimbag ko man no saan amasikog. Putot ka mga minaputot.
Ninanang met, bayan yung lagta ka di, tapo ko yung matday jay. Aywan, napanan dyan manugang yun. Ingka kitaan ni Jelly Code. Ang mga naglablaba manen. Ingka man ditulungan nga agsakdo iti paglabana. Tay supay amaksay nga aramidan na may. Naitanto mo ngamin inom tar aramidam. Alang nga rod, nanang. Ituloy yung latang tagluto. Tayo naktulungan dyan asawa. Kumare, naimbag nga malam mo. Anta ka din na kumpare. Ay, sika mo gayang pare Eric. Apa yan? Di mo kunaan nga da trabaho yo, kat Domingo ita. Hawisik ko man ni pare Alvin, mare. Apay, papanan nyo manay. Kwa, mare. Pare Eric, sigamot ka yan. Sumunod ka, pare. Sigamot bakit? Di mo pa'y pinostrict mo ni pare Eric. Dito lang tamo ridaw, hindi pagsarsaritaan yun. Kamu kayo man da ditan adwa. Pare, umunod ka. Pasensya ka latan na, kinibakit ko. Okay lang, pare. Madlaw kumat ka na yun, anapudot ti ulo na kanyak, pare. Saan mo, pare? Nairon-ron na lang no kwa. Anyat gagaram, pare. Pare, berti nga mente buriyadak ng anak ko. Awisan ka kuma. Nagsaruno kayo logayam ni iti kasangay. Di ko pala pinagmaymay sa ti panagpaskan nyo, pare. Ita talaga ti paskan, pare. Nagpainumak lang hindi na minsan nga aldaw. Ay gat inuman nga ro doon, Anya nga ro, pare. Saan mata ka na yun? Day taman ti kunkunako. Kundi sa rungkat ka pare. Nung inom man tayaw awis mo, hindi ta asawa. Ala, pare. Umunakan. Nagpula sa lahat. Sumarumukan ka. Ay nananang. Dahil man tay kunkunako. No agkuyog dagita nga agkumpadre. Di daam mo tinubong dan. Ingkalat ta maturugan Siya kunti manguray kan ni Alvin. Ti pagdanagak nanang. Tay nalaos ti bartek na. Sa ag-drive. Ang mga nuan niya ti mapasamag kinkwana. Baam tabagbaga ak tumanan di asawa manak ko. Bareng denggen na kon. Pare, itulog ka. Nalaos ti bardak mo. Di mo saan ka bagalang dag-drive, pare. Unak mo nga kontrol lang. Pare, siyak tumanin ti pabasulan ni bakit mo. Saan kami na makita ni bakit ko, pare? Nakasano te kinasaya mo kanina. Makit kita na lang. Katay kinamamartek mo. Mawatak mo ni bakit mo, pare? Nagdakal to may utang ko na yung baganakam ka, pare. Taka na yung nagabautangan. Tunggal masurta. Saan gabi nga mo ni bakit ko na kita nga raramidam, pare? Payaman, pare. Diyak mo't sing-singiran. Kan maisa, impilang ka nakaslak kapsat ko, pare. Ura mo siya. Nusaktag ka sa pulan, kat tultulungan nakmasan ka day. Basta di kagbabay ng umasidagan niya. Nagkasapulan ka, pare. Tas si dadaan na ka tumulong, okay? Agyaman na katalakakan ka, pare. Bakit? Lalaki timpasagay mo. Liman ti anak ta. Pangalalaan ta nga iti paggastos ta kadakwada. Kat awan urnong ta. Saan mo na pagnanagan na bakit? Tinapatid. Kat nasa lunod kayo kadagitan anak ta. Nala, sapay la kumata maudin day ta nga anak yaw. Panunutan yaw ti kinarigat ti biyag. Wala nang. Di kayo matanagan. Nasdaitan nga apo ko yun. Nagdakkel ti bill tayo dito ospital. Ta private kat nga rod dito eh. Ken na si Esak. Pangalalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan mo na panunutan dahi bakit? Siya akong di makaamoy jay. Alvin sana tilar aramidam. Pangalaam ko may ti kwarta. Kat awan urnong ta. Basta siya di makamo. Di mon problemain dahi ta. Paririk, agyaman na ka.
Tay manugot ka asaldaan pa ilaing tay tumatalon ko. Saan nga mo ni bakit ko? Tatalagang haong tanak niya jay. Diyak mo ngamin kayat. Ngailang ako tay may sa abaka. Tamasayangan ako mo. Awan problema pare. Ken oray si kalatan timang mula. Tay bingayan nagtulayangan uri pasik. Nalawang amin tay taltalunak. Ket amangan no diyak matlama si kaso ti talon mo. Ay na, agyaman ak lukas sa pare. Nagsingpet ka nga talaga. Alvin, liklikam pala ko mga minday ta inom tan eh. Isuti ka na yun na pagapaan yung agasawa. Nang runa itatakan anak na. Wala nang. Gansan mo nga kanayo. Sagpaminsan mo. Kan liklikam nga minday dya kumparem. Isungsong na ka iti inom day jay. Nanang, nasaya ang tatao ni Eric. Isuti makakaadda nga tumultulong kanyak no kwa. Nga may sumo nga rutiga po ti saan niya pagkinkin na awatan kan ni bakit mo? Saan nga nga maawatan ni Nadia ti kinasigad mi kini pare Eric nanang. Saan lang mat nga arak ti makagapo no apay nga agkuy-kuyok kami. Talaga anasingid kami nga agkumpare, nanang. Pare Eric, nakatsamba tay mula tapagay. Ato tinaapit. Naglako ako ni Eric. Itag kumutun tay bingay mo. Akas nagsaritaan tayo di. At to'y pare oh. Ne, nagatungutin tayo ta pare. Wen, awate mo, tabingay mo tayo ta pare. Intot sumarunulat tan pare. Tausarin nyo pailangan tayo ta. Nagatunti utang ko ka. Ay na, di mo ka din pampanunutan ta kita pare. Okay lang tayo ta kanyak. Eric lakay, ni ka di Alvin tayo naggapo dito'y balay. Wen, bakit? Itid na tayo bingay ko iti sinalda katalon na. Ngam kinunak nga inton sumaruno akraping latan. Kat, apya di mo inawat nga eh. Bakit? Mas kasapulan ni pare Alvin day jay. Tani, at dapat ti maladaga nga anak da. Isupay mo't nga igatang da iti gatas ti ubing ah. Ay, sapay ko mga rod tadida ka abusuan iti kasta kinasaya at mo kadakwada lakay. Bakit? Saan akasta ni pare Alvin? Tayo di siyak ti awanan. Isumit ti mang tultulong kanyak. Subsubalitak lang. Naira na lang adata ti addan ita. Isu asyak mo't ati mang tulong kinukuha na bakit? Bakit? Gimata nga kiti gatas. Daya par kanda dumupay nga abasto tayo dito balay. Ay ka, nagsaya aton nga Alvin. Itaman pay nga awan inom. Apay, liniklikam ka din day nga Eric asungsong iti ara. Di mo ka din iramraman dya kumpare di saritaan bakit? Apay, saan ka naragsa? Tanasapa ka nagawin iti balay da. Kansana ka na bartag? Ay naku, dakkel nga pagyamanak day talakay. Katsapay la kumatag na nayo nun akasta. Ala, munti tanak na. Tasyak mo ti manguba. Aw-awirag, taagi na nakamat. Ay na, agyamanak nga ron no kastalakay. Atoy, mayan anak mo't laangan tinasakit na bukot kan sikat ko. Taktangan siguro anang uba iti anak ta. Alvin, naggapgapwa maya? Itay pa nga gunoon iti cellphone mo. Diyak mo ton masangwa sungbatan, tani. Sumanangit mo to'y anak ta. Napan ko la pinainom tayo tarakong ka baka bakit? Ala, sungbatam nga ro ti awag mo. Tama nga no napatagmot day tang awag. Sino dyan mawag lakay? Ni Maria Antoinette, bakit? Tayo asawa ni pare Eric. Anya? Apay ka no? At akano di hospital ni pare Eric. Naaksidente da itay bigat. Anya? Kat, kumusta dyan kumparem? Matayan ni pare Eric. Anya? Maria Antoinette, makipaglading itakting ka. Agyaman ak pare. Awanan. Pinanawan na kunti kumparem. Kasano kami pahitan. Makonsensya ak, Mare. Tadyak na sumbatan ti awag ni kumpare kanya. Umaw-awag kanya. Tadyak na sama ti cellphone ko.
nalabit. Kahit natagpatulong iti day di agundaway. Iso nga umawawag. Awan man la tinaramidak mat, mare. Alvin, manual daw mo itong tinapalabas. Manipod na itabon ti kumpare mo. Manipod di ka matribig. Awan ti makunak iti day di kumpare. Bakit? Kaslakla na pilayan manipod pimusay. Itikado tinitultulong na kanyak. Diyak mala na sungbatan mat, diawag na, sakbay ano tay. Di ka agsao iti kasta Tauray siya kat. Kasla makonsensya ak maten. No kasta ti ipagpagam. Ta syempre, siya tinakanggag iti awag iti cellphone mo. Diyak man lang na sungbatan. So panagkunak, nasaysaya at nulipatin mo dayta. Tama ka move on kan. Kasla ka na yun ko maparmata ti kumpare nga kidkid daw iti tulong kanyak. Gumawan man latin na aramidak. Kaslawan sir-sirpik agayam na. Pasensya ka la man lakay noan niya dagiti na ibagbagak idi iti gayam mo. Damo pa nagpabawik manipot na amwak nga isugayam tinang tultulong ken ka. No kasjay amagipit ka idi. Kan uray idi naganakak. Kat, kumusta ngayon ni Alvin, Nadia? Si ti apo nanang medyo mayat mutten. Saanen ang maikulkulan. Ada intad ti doktor nga inuman na nga agas. Ma-check up kung aga madanaga na. Ta saan ang matagtagari. Di na ngamin maaklon ti ipapatayan ti kumpare na. Ay, may kawalakit din ni Alvin. Uwin nga rudanang. Pagbabawyak mo ti kinaalas nga impakpakitak idi kan ni pari Eric. Nagsaya at gaya matao. Jakman amo nga adugayam tinaitultulong na kada kami. Kasanupay makabawi akken ko na ita kat natay mutten. Adapay mo't dagiti na panawan na pamilya na. Isudan at ipagbawi ang balasang ko. Wen nanang. Naimbag nga oras mo, Mari Antoinette. Ne, si kamot gaya, Mari Nadia. Sumrok ka itaman pa yan nakaumay ka diti balay. Wen Mare, umay kayo man, kumustaan? Kumusta kayo ang kadagiti anak mo? Okay kami mo't, Mare. Ininot mo't na makaililiwag kami. Kat, kumusta ni pare? Okay mutten, Mare. Nakailiwliwag mutten Adalat tatay gundaway ang maikulkulang sa ano nakas idi. Normal na siguro, tikas jay ajar na. Ay ka, nasaya at nga ron kasta. Iso ngay mayak Mare, umay kamot andi ngayon. Babain man latikas to'y nga aramidek. Makabawi aki tinagalas ng pakpakitak idi iti day di pari Eric. Pinagpampanunutak idi iti dakas ken ginurak gapo iti panagkuykuyog da idi ken nilakay ko. Ang gamita ay makonsensya ak. Talimot-mut gayam at tinultulungan da kami idi. Ala, di mon panunutan day Mare. Nadagsen nga minti barukong ko no jak mayubkas dagitoy ken ka Mare. Bareng malag-anan mo tin ati barukong ko no mayopen ko dagitoy ken ka. Pakawanendak ko Mare. Nala, di ka madanagan. Tama sigurado ka saan nakakagura day dilakay ko. Ken ore siya, saan ka kagura, Mare? Agyamanak, Mare.